Mga una dahil may kay birthday karon. Ano mo handa oh. Para ang nag-birthday oh. Kaway-kaway Jeng. Ako man. Ha, ikaw? Ay, Jeng, nakita ka wala? Nag-10 ako. Kaon, kaon na, kaon. Ngaon na ta. Unsay wan sa kaning prito lang mo kadi ulam. Ah, bangko nga. Bibi, kaon na bibi. Kaon na. Narang kuan dayon kaning Anong mo man ikaw ka non? Oh. Taman. Hmm? Ay, bibo. Nakita lang ba ako? Hmm? Noibe. Grabe. Bising ko. Ah, Ah, utsing. lupoy. Lupoy tag yung kumingking tingali na tag 150 2 kilo. Ay, butang sa jing. Hmm. 9:27. Ang cellphone na. 9:18. 27 ang tulo. Ang tulo ka na 27. Unsa man nga yaho katong kauban sa O tag kuanto tag city. Pila ka yaho? O 20 city og Doon sa ako nga naman. pansit. Nga, siya lang wala kinakaon na.